si Eva o si Adan maoy nahimong ginikanan sa tanang katawhan niya. Kining maong ginikanan natintal sa yawa kadtong bitin, mao na nga wa nila mapapuyo ang ilang mga anak didto sa paraiso. Ni anata nga tao sa gitawag og walog sa mga luha, lugar sa kasakit kining kalibutan. Muna bisag unsaon natong paningkamot dinhis kalibutan nga malipay ta, di na gina mahitabo. Ngano man kay hasion gitas bitin, kay gitagna naman sa Ginoo nga hangtod Dios katapusan mag-away gyud ang babae ug ang bitin, hasta sang kaliwat sa babae ug ang bitin. Lingay mong tupad na way mga bitin dito sa inyo. Usahay gani tupad na nimog higda na nay bitin diha, no? Usahay kasaw na nimog kaon. Usahay kauban na nimos opisina ang mga bitin. Adinay sa simbahan, usahay gani magwali pa ang mga bitin. Pero kasagaran gis bitin di gina mamalit og slat, kasagaran ba? Ang kadto ra gyud mga dili bitin mo palit og slat. Naing na kuno imong tupad na pila na ka slat imong napalit. Wa gyud na siya kapalit og slat, basig bitin na siya. No? Mo na ang Ginoo kay di man sad siya mo surrender. Ingon siya, di sa ko mo surrender bitin. Abi kay nabuntog man tong unang tao nga akong gihimo nga mga buutan unta kay ito. Maghimo kog bag-o nga babae ug bag-o nga lalaki. Ug mao na ni ang kinabuhi ni Maria ug ni Jesus. Si Jesus mao ang bag-ong Adan, si Maria sad ang bag-ong Eva. Ang ilang gipanganak dili na ang mga tao sa kalibutan. Ang gianak nila sa ilang partnership ni Jesus ug ni Maria, gianak nila ang simbahan. Kinsa tong mamembro sa simbahan unya mosunod gyud sa pagtulunan sa simbahan, maoy maluwas gikan sa bitin. Kuha mo? Gihilain na sang lingi sa imong tupad na magpamimbro ka sa simbahan. Pamimbro ka. Wala ba manglingi ang uban? Dunay duha ka paagi aron mamimbro ta sa simbahan. Ang una, maugyod ang sakramento. Kining 7 ka sakramento, bunyag, konpirma, kumpisal, Eucharistia, sa piningusa, kaminyoon, ordens, pagkapari, o hilog sa masakiton. Kining 7, makapahimo ni natong usa, one with Jesus. Nya diin man ay gasukad ang atong 7 ka sakramento, gikan ni atong tubig ug dugo nga mibaha sa kilid ni Jesus sa dihang gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw. Kanang ni agas nga dugo ug tubig, mauna na siya ang 7 sacraments ug maunay naglangkob, naglig-on sa simbahan. Labi na sa ato yung simbahan, ang Catholic Church, ang 7 sacraments. Muna ang ubang mga simbahan, di pa kayo klaro, dili sad sila mudawat anang 7 sacraments. Katong mudawat sa 7 sacraments, mao to'y atong tawgon og klaro-klaro, sigon sa atong perspective.
Pero ang ikaduha nga requirement aron mamembro ta sa simbahan mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus ug ni Maria. Wa say kapuslanan ang atong pagdawat sa sakramento basta di sad ta mopuyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus ug ni Maria. Ug unsa may ilang kinabuhi ang gipuy-an, matud pa sa ato diring aning atong gospel, nagbitay sa cross si Hesus, nagbarog sad si Maria sa tiilan sa cross. Kamong mga ginikanan nga ni Adinheron, okay ra ninyo ang inyong anak bitayon sa cross, mubarog ra mo o masuko? Hoy, tubag. Ginikanan ba? Okay ra ninyo inyong anak bitayon sa cross, nya mubarog ra mo dito? Dili. Kaliwat musbitin. Kaliwat musbitin. Mao na karon ang bitin sige yung away. Unsa may panglingla na sa rosbitin. Ang una natong ginikanan gilingla partig pagkaon. Karon ang lingla na sa siyawa parte na sad og human right. Akong katungod. Ana, human right. Bantay-bantay gid mo anang human right nato. Anha kita diha makuha siyawa. Muna daghan na kay karon ga sige ingon ako ning right. Way labot ang Ginoo ani, ako ning right. Mao man sa nagyapon dito sa Book of Genesis, niingon man ang yawa, ang bitin, kan ana ayaw pag-agad sa Ginoo kay nigkaon nimo aning prutas nga iyang gidili. Mapariha na kas Ginoo, ika na maoy maghukom unsay right o what is right and what is wrong. Ika na maoy maka-establish sa imong personal right. Mo na karon human right. Unsa may gisunod ni Maria og ni Hesus, dili human right, divine right. Divine right, ang kabubuton sa Dios. Sige, laing lingi sa imong tupad ingna unsa roy imong gisunod nga right, divine right o human right. Mao na ang uban ga duka ra ba lang to nga magsunod ganitas human right, makuha din tas yawa. O mao na naron magbangi naman ning atong human right. Inigbangi na si human right, bisag managsuon mag-away, bisag managsuon magpinatyan na kay ako ning katungod, ingon sa tungod ako sa ning katungod, kinsa man ka. Di ba? Pero adto ta sa divine right, ana mahiusa kita. Mahiusa. Mao na ang mga sugo sa Ginoo, pulos gyud nag-promote og divine right. Pasabot ang katungod sa Ginoo nga modiktar sa iyang hinimo. Kay siya may naghimo na tong tanan, kinahanglan siya say modiktar unsay angay mahitabo nato. Mo nang ingon siya, tamparoson imong pikas aping, patamparos lang pikas. Awayon ka, higugmaala ng imong kaaway, ako ng katungod nga musulti nimo ana. Pasaylo ala nagkapituan kapito. Mo na gibuhat ni Maria og ni Hesus, aperting patayang Hesus. Nga unsa man tong iyang kamatayon sa cross, success or defeat. Kisay mo ingong success taas ang kamot. Ang di mo taas, defeated na. Success to siya. Nya ang sunod pangutana, mosunod ba mo sa iyang success or mo deny sa iyang success? Kinsa to'y mosunod taas ang kamot? Okay kayo. Tulo na lang kabuk ang wa mo isa. Mo na yung mga bitin ron aning misaha. Kamo sa diyang naminaw sa online, otro sad mo kangkuan. Onya, unsa may part sa iyang success, nagantos ang simbahan karon nato, dako kay bayronon. Ang gipangayo sa simbahan, atong hupayon ang panginahanglan sa simbahan, pinaagis atong material o spiritual na kaning hatag ba
mahimo gisad tang malipayon kay mubaha man ang grasya nganhi nato. Nanay istorya nga tradisyon nga kadto kunong sundao nga miduslak sa kilid ni Jesus. Murag doon naman to siya dipikto. Unsa man to iyang dipikto adto, di man tingin to katarong og tabi or di ba to katarong og tan-aw. Nga napiksan siya sa dugo og tubig nga ning agas pagduslak niya naayo siya. Wa mo kasabot? Wa mo kasabot no? Mo na siya kung mahaduol ka sa simbahan, mapiksan lang ka sa grasya simbahan, igo na nga mosulbad sa tanan nimong problema. Di ba? Ang iya ganing pagkaduol ni Kristo, pinaagi ganing pagduslak, unsa nakata nga pinaagis pagampo, pinaagis pagpalit og slat, pinaagis pagtampo sa imong serbisyo pag-alagad. Muna kaniadtong mga lectors, kaniadtong tigkanta dinhi, pwede na gini sila mga matay. Kaya nga naman, wala na ni ambit, ni apil yun. Kaniadtong mga sakristan, apil na ning nagwali, pwede na ni. Nya ka mo, kaya man mo magliktor, wasan mo magwali, wasan mo magsakristan, unsa may inyo. Simple ra kayo, palit ra mog slat or kana inyo mga silingan, tabangan ninyo ang naglisod nga mga silingan kay mao na sila'y kabahin sa atong simbahan. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Kinsay gipasabot ani? Si Maria ug si Jesus. Nahimo nato silang atong kaliwat nga mga tao, na hugno ang atong pagkatao pinaagi sa pagkatintal ni Adan ug ni Eva, gibangon kini o gidala balik ngadto sa langit ang atong dungog pinaagi ni Maria ug ni Jesus. Ang mosunod ni Maria ug ni Jesus, manindog ta.